nga sulod pinagsisi, timaan sa akong pagiging o pag-unong kanino sa ngalan sa mahal, sa anak, o sa Espiritu Santo. Ako nagalatag kanimo niining mga aras nasalig sa akong paghalos sa akong kaugalingon alang sa imong pakayuan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako kining galantoy. So, Vincent o Jubilee, di-bless na po ang inyong kamot. Ayong gamitan na sa pagpasipala o pagpasakitan o gamitan ang inyong kamot sa paagi na ipagayag ninyo ang inyong pagigugmangay sa isip sa pagpalangga, pagpahapuhap, no gamitan ng kamot isip instrumento sa gugma bili sa papasipala o papasakit sa isip sa. Kunya minsan, ang imong saad sa aras, ang imong income, asa kani, ibuhi, no, ang purpose para sa pamilya. Ha? Dili na para sa sawa, ha? Para pang make up. Oo, dili na. Ang buti ka sa pagkana, ang purpose para sa kaayunan sa tibuok pamilya. Oo. Labi na. Oo. So, pag-andam sa kaumapon sa inyong anak sa pamilya. Muna yung purpose, dili sa bisyo, ha? Oo. Kung dili, unang anak para sa pamilya. Sa inyong asawa o sa inyong mga anak. Sugaton sa kasipang pakpak na pagbaton sa Mr. and Mrs. Vincent and Jubilee Habaan. So, congratulations. Palihog ang tanan at ang ikalalo ng Santos Vincent.